Nakuryentihan patay ang usa ka batan-ong namasul sa wetlands area sa Mandaue City. Kinihuman nakuryentihan sa live wire nga giinstalar sa usa ka fish pen. Ang report ni Nico Sereno. Kini ang sitio Bito o wetland area sa sudlunong bahin sa Banilad, Mandaue. Napunduhan sa mga tubig gikan sa silingang barangay, labi na kung magsigi ang uwan. Gipang instalar sa mga residente ang nagkadaiyang fish pen aron buhian og mga isda nga ilang panginabuhian. Kahinumduman na balita, pipila ka buwan ang milabay kay buot sa syudad nga hawanan ang dapit aron daling masuyop ang tubig ug kalikayan ang pagbaha. Niadtong Domingo sa hapon, usa ka 13 anyos nga batan-ong lalaki ang nakuryentihan sa lugar. Giingong namasul kini og isda sa kumon nga lugar dihang nasabod sa laing fish pen ang iyang fishing rod. Wa damha nga gibutangan di ay kini og live wire sa tag-iya. Nasangit ang iyahang fishing rod niya dito. So iyahang sa pag-attempt niya sa pagkuha, nahikapan niya ang kining live wire. So mao to nga hitabo nga nakuryentihan ang bata o naana siya daan sa katunga water o mao to nga wala na jud siya natabang. Gidala paunta sa ospital ang batan-on apan namatay kini. Sa investigasyon, gitumbok ang 62 anyos nga tag-iya sa fish pen nga maoy nagbutang niini agig proteksyon miangkon kini sa kasaypanan. Gipasakaan siya og kasong kalapasan sa Article 365 sa Revised Penal Code o imprudence and negligence. Nagbutang siya daw og kuan dito kurente sa iyahang area kay naay mga history na before niya kining iyahang gihimo niya nga fish pen kay mga wala ra ang iyahang mga isda dito nga iyahang gibuhi. Information sad pod nga nagbutang pod siya niadto kay para sad pod sa mga langgam daw nga mga mupatong dito mukuha sa iyahang mga kuan. So mao na iyang allegations niya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.